Hi guys, good morning. Muli na sila guys. Itong isa yan. Itong word na straight dire. Ano? Ito namimigid na la. Imya? Itong sa'yo, yatag sa'yo. Sa naikuan. Wait. May tayo si Babaw Gipatong. Badat! Hindi. Hindi. Ano sa day? Ali ate day. Asa lang ka ba yun? Hindi ko sa ate day. Mel? Okay na. May! Angka! Nagbabasa ko tayo. Angka! Kung sa'yo oras na. Isa na ka? Uli na kasabon? 5 na day. Ha? Pababa Uli na sa kasabon? Na. Asa si mama di? Ang lalasa. Bye-bye. Uli na sa day kasabon di ay? Itong. Ha? Yan? Dong? So si Cyril gipakon-kuan pag nga aga kuan na. Mamay na nila, Ben. Ang dakot pa man ko. Dakot pa. Le. Hunda. Uli na ka dat. Dat. Kisa mama dat bi. Ano siya, tilingling? Turi tu kwarto dali din yo. Ali din na tiling-ding oh. Uli na ka dat. Ay, dong. Uli na ka. Dali din mo, dong. Ah. Dali, babay na yung at yung... Bye-bye. Isa ihatag ipatag ni mama isa. Sige suga. Ling! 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 Tatang ni. May aglakaw na sila. Kay. Inig. Hatog ni Ling Ling. Kay. Ihatag na. Ling, aglakaw na sila. Undoy Ling. Ini sila undoy kor. Agulay si Undoy babay sa imo. Artagan ka niya o. Agulay na si Undoy Ling babay na. Diapo. Dali na nak. Sige na kay. Babay na ate Ling. Kisa mama Lilin. Kisa ni mama Lilin kay uli na magkaka. Di na nagbalik din eh. Babay na ka. Ni Papa Riri, di kag babay ni Papa Riri. Ha? Ang lakaw na pagbabay sa ni Papa Riri ka. Dung. Dung. Mon. Uy. Ding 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 clap ya sedih. Clap. Rimon. Clap your hands. Clap your hands. Ito na sila jinjin ka. Clap your hands. Iba ito sila jinjin ona ni si CJ babalik kay may ako yato ba yun? Hindi mo gaya mo si Kuling. Oh, ihatod mo na Jin. Ihatod mo na ni CJ dito ubos. Dali pa ba? So ibu. Kaya naman kain yung mga karga. Oh, ihatod mo na dito ni CJ sa ubos. Dali pabalik rin si CJ. Bye-bye na. Allah giatang. Allah giatang. Kamuning-muning na muning na baliging. Uli na tabul na ba yan? Akay. Bye bye. Bye bye. Ulahir ng mga bag. Pag iso ilag ibu. Ulahir na inyong mga bagi. Aw, Jin. Badili. Okay. Bedat. Bye bye. Undoy. Bye bye dong. Bye-bye. Yan na, nakasabag. Sulod na ka imo bagdat. Dat sulod na ka imo bagdat. Bye bye dong. Uli na ka mall dong. Du. Pau. Uli ka mall. Ay. Bye bye, Papa Ririu. Gay. Salam naman. Gay. Hindi ka anay sila yung subkaw. Aman si Abing dong uban mo dong. Okay, biya amin mo si Abing. Naamang. Gani dool ni mama kay hadlok ibilin.
Naamang man, undoy, di naman tingog ah. Mang siya kaya ibilin. Agad. Dat. Badat. Unsa man na imbis ulito na siya na iya sakyanan. Bye-bye, Kapten. Nya babay na kay. Bye-bye. Yun na lahat din balikan ko. Bye-bye, Dat. Bye-bye, budat-dat. Bye-bye. Bye-bye na, dong. Ayaw mo sa biyahe. Bye na, tinang... Day. Day. Oh! Day. Bye-bye. Ya oo. Dalaga na ko yung balik. Bye-bye. Dad, ulit lang. Kaning bag. Ito dito man ay dala ba? Bye-bye. Ang gibag na ko na ante. At to sa mese. Sige. Bye-bye. Uli na sila guys. Ni Andre ug ni Inday. Sila magkuan. Gusto mo nila gilansang rin ang ma? Bugat kayo. Di nagduol. Kailok mo siya ibilin. Di na siya duol. Di na siya kuan. Hadog sa gibilin. Ay kalukan mo to ibilin siya. Mo gani. Ano siya nag kuan. Uli na sila ni Undoy, guys. Uli na sila, no? Yaan na si Koreana. Wala na yung amigo. Binulan mo siya makaon ko kayo pangita mo siya. Pero yan, ipangita. Kaya babay siya din itagaan sa makaon. Kiling. Ipangita niya. Sige. Bigyan niya sa makaon. Mga pita ninyo guys. Kapitan ninyo kape. Tapos nakaling na kay maglungag si Bintoy. Siya maglungag. Nauga na siya guys. Kaya gibanwasan man naman ni kagabi. Pag man na panguha sa mga siminto, mga kuha na mong gibanwasan. So, nauga na siya. Nauga na. Magluto tagbulat guys. Kay para sudan sa pamahaw. Luto tagbulat guys. Sudan sa pamahaw. Mga bata ng school. Say-say lang si Koreana ang klase. Ito ang Koreana. Say-say buhat sa kisakyan. Bye, bawa kami sa ilo, ma'am. Bawa ka ng bahaw sa ilo. Kanon sa ilo sa taro. Kaya na na. Dili na pahiruton kay para naapa po yung ugma nga matunan. So, ayan, dalag.
Ito na guys. Asa nga poste mo, ma? Kuha pa mo ko mapinis. Ano? Nakuha na ba ni Dani pa ako? Naligpit man dito siya. Na-apil man ang floor mat. Pagbira na ba? Bulito na. Ulito na. Muna ng mga irritats. Pagbira. Kawasan ng mga kukuhan. May kabilya. May pende. Pantangon na. Ay, tumunta na. Pamahaw guys. Ayan, bulad ang sudan. Kape mo pa? Ha? Kukuyo. Kakoy, kape kakoy? Ang kape ako to. Ito. Ah. Pwede ka na kakuyo. Mamahaw ta guys. Bulad ang sudan. Tuyo. Sa nakamis diha sa tuyo oh. Kaunta. Kabintoy man nagpamahaw. Nag-module na kay gapon Laga man gapon. Wa mati man yung module. Kaon ta Ate Mar. Ate from California, Ma'am Pinay Beauty, Ma'am Nelpa. Ate Giselo. Gawin ko tingnan diri sa siya ma. Ate Elizabeth ha. Tingnan diri siya. Naay.
Butang eh. Yan ang ating ba? Nada kwarto ha. Manang Rose, mga unta, ninyo tanan-tanan, ha? Bigyan mo na to. Nguli na sila ni Undoy. Kuha siyang papa, yung dada. Biyahe na sila. Si Lia TV, wala pa siya nagkuan ka. Kuton pa niya maabot yung Google AdSense ka para ma-apply ni ate ang gihang kuan para mag-ulit siya dito sa Bohol. Okay na yun. Para di na siya balik-balik dari kaya marabag kalayo, kadool. Kalayo na ba? Na. Nang watwaton pa niya iyang Google AdSense. Pag maabot na iyang Google AdSense, na pa na siya ulit. Nagbuwan na ba na pagkakuha niyo, baby? Kuha kay... Di na ba gina nilang ihatod? Ito lang kang manang mo. Naabot to yung manang sa Dani, nakilang sa nalitan ba? December. Dani lang ako. Duha ka Google AdSense sa ito na tigom sa post office pag ato na ni manang. Wala. Nang huwat-huwat pa si kuan, huwat-huwat pa si baby mo abot yung Google AdSense ay siya mo ulit. Terus nggak tahu juga kung kamu doa yang aku menurut kamu. Sa tayo mo bela. Kalau kami kita kami Mga ang tanan nyo. Tanan-tanan. Sa abagan na kuha, ngulit mo siya balik. Basta lang. May tanong ito na tulong. Si Dewa, inom. Hindi, hindi na. Pag nakaw, hindi ka na salay. So,